shout out sa ato mga followers niya. Meron na video. Mag-shoutout kami, di makait sa padaghanay. Tag-singkuhay. Doon na kayo na guys, pero lisod kayo shoutout. So, atong tarawan no, kasi makadaog gani. Okay. Mo-appeal ko ron, mo-appeal ko. Appeal ko. Okay ko. Mala ko yung bossing, nagpa-preview kanina. So, ako yung sa ako niya. Ay, sali kayo sa kontirada ba? Tira sa kuha. Pil mo siya. Oh, nanay saya. Pat ko. Dili. Tira, imo tira. Pag! Mulawan tani ba? Maipit ko niya, maipit ko. Angan ni mo, angan ni mo. Ipit jud. Angan ni mo bigat. Angan brada. Duha. Hero. Namay tayo wire good. Wala mo shatter. Kami surag niya yun. Wala mo sabi mo sa ani ba? Kasi na kasi wala pa. Ito ah. Isara. So, isaray na shot guys. Panay amigoy nil. Oh, nay upat, nay Correct 20. tayo mo. Nay premium. Nay shot. Oh, nada, upat 20, upat ka shot, 20. Oh. So, premium ito mga boss ani. Ah, sa upat. Sa upat na 20. Oh, damo tagog 20. Sa lima kahit sa pamataw pat mga tagang 20. Oh. So naatay kuan ron, naatay sponsoron. Wala ko yung pet, siya naman. Magpa-premium siya. Ah, Ay, kita yan ako. Sana. Panaganay. Mao ni amo ang busing diri. Liga pa-premium ni. Duha. Perfect na 50 daw. Ay problema ni kay mga Tulo. tagimus. Pat. Sa. Lima. Wala na. Balik ta. Oh, balik. Nay ma-perfect. Upat. Namata ko 20. Sige. Ingo 50. Alay. Lima kayo lang, 50. Oh, 50 nito. Upat lang upat. Wala ta 50. Namay. Man, kala. Tiga daw ang korta daw. Tulo. Dili na makaduha. Karon wala jud. Awi na, awi. Ay, lima. Siya ba ya? Lima. Ipit ko ba? Kini isa, sponsor. Gikan pa rin, gikan. Grabe. Alam mo sa kurante may dinala ni. Si Balvin. Araw nga, ano sa? Ano? Sira ka Balvin daw na. Ano ba? Murag labay. Lima. Isa. Uy! Tulo. Wala gyapon guys, so agad lisod kayo, lisod. Upat. Oh, wala, lisod kayo shot good. Pihing ang bulat, pihing. Tulo, isa. Pat isa. Ako pa koy, ayan mo. Isa. So, what's up guys? Natagaroon din sa Arcasillo de Agdao. Nag-chatting sila guys. Highlights. Ay, hi guys. Follow mo sa vlog ha. Tulo. Pat. Sino ako'y? Nato ko ni siya, taga Surigao ni Tira ron, taga Surigao. Zero. Kani siya. Taga Jerome so ni sa Kuragi. Hello vlog. Niya namin si sa Kuragi. Isa. Tulo. Isa. Wah, lisod kay isatan gud. Empat. Dua. Ano? Koy, kuha ta koy. Ang dato. Kuha na first prize guys. Saya nga guys eh. Wala na. Itong master. Sponsor. Oh, sponsor. Pag makashot ka ka patagaan kag 20 pag 5. 50 kung map-pull ni mo shot ang 5 50 tanan. Kalami di itong mga presyo di. Sponsor di gud. Sponsor ni rapper pa yun. Ako na upat to, may dapat 50. Kabat sa ni Apple di up sa una. Wala ba? Tulong na rin, tulong. Aste og.
O rin kuan sa nag-gig sa kuan. So Pilipino. Oh, oh, tenda. Oh, kadako na. So, shata gid niyo guys. Sayang kayo. Sayang imatuba-tuba na ni. Dublian daw. Mana si Joseph di kurang sama na. Lupa kayo. Tuloy isa. Isa. Ala, di na makuha sila ng pansit. Kain pa. So, una itong mga tirador ni. Upat ka shot. Satunga na lang. Para tong 30. Grabe. Guys, warag liso juga guys. Warag pihing gining bula guys. So, ato nang sabtod sila. Kami na mula awa. Iman mo shot. Wala gid guys, wala baka. Wala rada tong master. Wala grabe gi si grabe siya kadaw. So, nakakuha sa ko Oh. sa lima katira upat yang na shampoo. Grabe tong master. Wala 40 taas na presyo. Taas na ba ang presyo ni Bani? 40. Pulba kay nito ng kuan ba sponsor ba? Sponsor. Pasalamat sa sponsor dahil sa kuan sa kuan. May sponsor ato nga padaganay ni patasan ay premium. So, salamat sa atong sponsor. Oh, 50 gidagdagan na pog gis guys para at least mo tas-tas sa premium sa tarungan na gid niyo. So, Naka-sponsor na so sa atong mga sponsor. Oh. Naka-sponsor na siya mga papring. Oh, pa-premium mga sponsor. Itong nag-concert dito, drop sa kuan. Ah, dire, pa-premium. 40 na premium. Wala do ha? So, atangin ninyo ang concert ay rap sunod. Sunod na daw. Isa, ulumlok. Isa. Lima na po. Oh, mana. Aga, sponsor ay rap sunod pa. 40 set. Ya aga. 40 mo daw ko. Wah, kaya po naman. 40 kaya. 40 buwa po ko yan. Ako ay ko na 40 dia. Tulo isa. Oh, ang ganoon. Oh, kada itong amigo, tirador ni. Duara yang net. So, kanina to kinit sa bawo kayo siya. Naman. Isa. Wala, upat ra na kung diga. Sa kamer. Upat. 40. Frans, kumilya ta? Asa to? Katong kikuan na to? Pamilya. Ha? Katong kikuan na to? Isa? Wato kon. Isa, dua, unsa man? Wala, yung naka-shot ba? Oh, sa lima ka tira na upat ka. Oh, sa 5 katira daw, 40. Oh. Sus, wagid. Oy, wag. Grabe, may sa tulo ka. So, wala kita ka-shot. Way swerte. Ang nakakuha ko kapag ka-shot. Itong master. May sponsor. Wala nakakuha sa papilyo.